Doon na may mga Biblia, palihog ang Biblia sa libro sa Nehemiah. Chapter 2, verses 11 to 20. 1 to 20. 1 to 8. Nehemiah chapter 2, verse 1 to 8. Unya, sa bulan sa Nisan, sa ato pa, sa mga upat na kabulan ang milabay, sa ika-20 nga tuig sa paghari ni Artaxerxes, samtang gitagayan ko si Albino, nakita niya ang subo ang akong panagway. Busa, giingnan ako sa hari. Nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man uta masakiton. Unsa may imong gikasuban? Nahadlok ako pag-ayo, ug gitubag ko ang hari. Hatagan ka unta, o kamahalan, o taas nga kinabuhi. Nasubo ako, kaya ang syudad diin gilubong ang akong katigulangan, nagunog na ug nasunog ang mga gamhaan niini. Unya giingnan ako sa hari. Unsay buot mong ihangyo kanako? Busa nag-ampo ako sa Dios nga naa sa langit. Ug giingnan ko ang hari. Kung muuyon ka kamahalan, ug kung maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Juda, sa syudad nga gilugman sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha sa tupad kaniya ang reyna. Magdugay ka ba dito? Kanusa ka man mubanid dinhi? Unya, niuyon ng hari, nga mupauli ako sa Juda, ug gisultihan siya kung kanusa akong balik. Ug gihangyo ko ang hari, nga kung mahimo, magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan tabok sa suba sa Euphrates, aron tugutan ako nila pag-agi paingon sa Juda. Last verse, gihangyo ko usab ang hari, nga sulatan usab niya si Asaph, ang magbalantay siyang lasang. Aron hatagan ako niyang mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa syudad o pagtukod o balay nga akong kapuy-an, o gitugod sa hari ang akong gihangyo kaniya, kay nag-uban man ang Dios kanako. So this is the word of God. Makapamungko ta. So karon ato nang ihatag ang higayon sa atong magwawali. Andam na bata? Andam na bata maminaw sa bag-ong pulong nga atong madawat karon, atong malunggan. Amen. So karon atong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Okay, mayong gabi na usap. Kadjalisik. Bigyan tapat. Okay, so atutas kung topic karon, proper preparations. Now, kaning Nehemiah, daghan ang panahon na naluog nato diri sa tubangan sa mga wali. Pero kung imog yung studyhan pagbalik, daghan akong i-reveal ang Ginoo. So, dili gusto ang Ginoo nga malato ta sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kanang bitang miyong nga alam ko na yan, matud pas Tagalog. Kadungog na ko ana. Usay ang Christian, dili na siya mamati sa pulong sa Ginoo kay matud pa niya. Alam ko na yan. Dili na daw siya mamati kay kabalo na siya. Pero even ganing kay mga pastor, bisag kapila na mo nabasa ang pulong sa Dios, but kung imong balikon og study, ang imong nabasa nagbalik-balik, naagyapoy ipadayag ang Dios. Wat pasabot ang Dios, dili siya mahutdan og ipadayag sa iyang pulong. Usay sabton sa mga Kristohanon nga katulo, kaupat, kalima na kung pamati ana og basa ana, wala na ilaing mapadayag ana ang Ginoo. Daghan kayo makuha nimo. Kay matud pa ni John, tibok kalibutan, kung isulat pa lang tanan, ang tibok kalibutan wala ibong kasugdan. Nakabasa ba tanan bersikulo 1? Nga kung isulat tanan ang ipadayag sa Ginoo, wala ibong kasugdan ang tibok kalibutan. So kanang nasulat pa lang na diha, summary na lang na sa kinatibukan ginuntang abot ipasulat sa Ginoo. So ibig uskaw bersikulo, tingala kang pagdagkuha kayo o daghan kayo ang masulti tungod kay ang Dios dato
ang Dios dato ang iyang provision sa espirituhan ng bahin. Amen. So, proper preparations, no? Sakto nga pagpangandam. Kay halos tanan natong pagpuyo nining kalibutan na ato yung gi-exercise ni gitawag og pagpangandam. No, o magtukod ka og balay, mangandam yung ka og mga materialis. Dili mo ka pwede mutukod nga sa una-una na lang unya wa pay materialis. Kung magtukod ka, dapat andamon nimo ang materialis. Kay kung usara pud ka mangandam nga itulukod na, dugay mahuman ang imong balay. Di ba? Di ba na mga balay nga gitukod nga usara po sila mutukod, usara po sila mangandam kung tukod na. Dapat kung magtukod, una ang pagpangandam na giari sa tanan mga bala sa lubag, lansang na nakabudget na tanan. Pero usa pa kamo di man sa panday nga nagsamta nagpanday og haligi, usa pa kamo di man palit dito galugla, palit dito balas ulansang dugay na kayo. Di ba? Proper preparation. So kining life ni Nehemiah tudluan ta nini kagabion ug unsa gyud ang kinabuhi nga Kristohanon. Kay sometimes ang ato ang yung nauna mangandam ko para sa akong kaugmaon. Pero ang atong gipangandaman sukwahi sa buot pandaman sa Ginoo. No? Sometimes atong una puno siya og material nga mga butang. Nga mo niya kung paliton uba o yang sunod simana, sunod bulan mo niya kung paliton. No, atong una-una puno og pagpangandam sa mga worldly nga mga butang. Pero kabalo mo migsoon nga kana nga pagpangandam okay man na siya. Pero dili na siya gitawag og proper preparation. Munang nini pinasay ni nga topic tungod kay kini atong isgutan karon muni ang insaktong pagpangandam para nga makuha nato ang provision sa Ginoo. Kaya nimo kung mangandam ta, mugawas baya ang provision kana bang i-provide po. Even iplano na rin mo na, pero muhatag ang Ginoo sa provision niya. No? Labi na, doon ay mga nagplano nga magnegosyo, nagplano sila nga sa umadam lang silang kinabuhi, kinsa ilang ninyuan, muna nga kini nga topic haom nato ning tanan. Labi na natay G12 Vision, nag-handle ta og mga kabatanunan. So alang sa mga bago pong mga leader, haom kay ni nga topic natong tanan tungod kay kinahanglan ta og proper preparation. No? Kay kung di mo kaandam, mo guni makadugay o makalangan. Now, kaya nagbabase ng pampuon kaya dili kaandam, diba dugay kang mares tubangan? Amen ba? O pahalaron gani og awit ya wala kay andam, magay mari. Diba karon wala niari? Kay wala may nakapangandam. Pero kung naay nakapangandam, pag ingon nga isay muhalad og awit, tindog na dito. Diba sa mga nangagi dunay nakapangandam, ilag yung giplano dan kasi lang balay muhalad yung kursa simbahan. Pagtawag ko lang diri, di na siya pauna. Kay kanang pulong proper preparation, muna yung makapadali. Amen? So, sahay magdali ta, pero wala tayo wala tayong saktong pagpangandam. Pero gadali itong una-una. Dagang tao ron, gadaling madato. Gadaling makakwarta. Puros gadali ang una-una. Pero wala insaktong pagpangandam. Muna nga kini nga topic, nindot ni alang nato. Balik tas kinabuhi ni Maya. Si Nehemiah, na-captive sila sa Babylonia, and then dito siya nagtubo sa Babylonia. And ang trabaho ni Nehemiah, nahimo siyang cupbearer sa hari. In short, ang life ni Nehemiah, abudan siya. Kung studihan din mo ang kinabuhi ni Nehemiah,
abundansya ang iyang ginabuhi. Then iyang igsuon siya nani, mo ini balita niya nga ang Jerusalem wala pa gyud ang Juda, wala pa gyud na ang walls sa Juda, wala pa gyud nabalik ug guba gyud. So kung mo tanawon si Nehemiah dinhi, nindot na siya posisyon, material things naa niya makapalit sa bisan unsa. But ako nakita ni Nehemiah nga bisan sa tanan niyang naangkon sa ginabuhi, sa promotion sa trabaho as a cupbearer, no? Dili ka basta-basta cupbearer ka, inila ka sa una, pero wala na niya gibaylo. Wala niya gibaylo ang yang concern sa wall sa Jerusalem. So may naanang wall, so may naanang kuadra padira. Ibaylo nimo imong dako kay position as a cupbearer dayon concern nimo pag-ayo sa kural. Kural na kayo hunon. Kaya siya cupbearer. Di ba? Kung kita kay masabton sa tuwang mindset, tinawanon ra gyud. Adili pwede ay ako pagka-cupbearer, baylo ra na pag-ayo og pader. Pero kabulong mo igsoon, kung maayo itong nga pader, ang Jerusalem itawag sa City of Peace. City of Peace. That's why si Nehemiah, concerned siya na kung maayo lang ng pader, kanibang kural, dili ni maulawan matod pader, di ta maulawan kung maayo ni. That's why ato ning buhaton para ma-restore nato ang City of Peace. Now, kung mo ni-apply sa itong ginabuhing Kristohanon, bisan na kung sa itong bangko rin ng kalibutana, pero wala kay peace. Wala kay concern sa kalinaw, kagulyang lang gihapon. Amen? That's why, si Nehemiah, proper kayo niya pagpangandam. And siya, ang akong pangandaman kanang ma-restore ang kalinaw. No, wa ko sa iyang una-una, naaman to, ko aning tanan, kapirir ko, pwede ko makapalit bisan kung sabat, naasa akong kasing-kasing nga, gusto ko ma-restore ang kalinaw sa akong katawhan. So, nini nga, teksto may igsoon, nagtudlo ni nato, nga aduna tay, ang ayan nga pangandaman. Now, many Christians, over-spiritualize. No, na-over ang ilang pagka-spiritualize. They think that when God speaks to them, they simply jump into action. No? Nagtuo sila ng ang Diyos, siyang musulti ang Diyos, mubuhat dayon sila, mu-action dayon siya. Now, atong sabto ni, tungod kay naman tayo itong gitawag o procrastination, ano bang walay unya-unya. Pero anig soon, tudluan ta, generally, dili tanan, nga mo iyon gyud ta, sige, mo action dayon ko. Dili tanan, mo iyon ta nga, ma-apply tong procrastination. Pwede ito siyang ma-apply sa physical na bahin, pwede. But in spiritual na bahin, kinahanglan ta og preparation. Now, imo ma-discover this Bible, nga adunay mga tao nga before sila nahimong epektibo ang ilang ministry tungod kay grabe ang ilang preparation. Na nahimong long lasting ang ilang ministry, wala na daot, wala na guba ilang ministry tungod kay long lasting ang ilang pananaw, ilang pagpreparar dugay nga panahon. Now, tagantang mo example. Just like Moises. Kung imo study ang life ni Moises, before siya niadto sa Egypt, 40 years siya nga naas kamingawan ng kigsultis Ginoo katong the burning bus. No? Katong sampinit pa nga nagsiga. No? 40 years pa siya dito nakihinabi sa Ginoo. Usa sa niadto og Egypt. Prepare siya. Tanang pangutanan niya sa Ginoo, gipangutanan niya. Tanan niyang gikalibugan sa Ginoo, iyang gisultis Ginoo. And then giandam siya sa Ginoo. Amen? And just like Prophet Elisha. Si Propeta Elisha, usa siya sa kanang successor ni Propeta Elias. No, samtang buhay pas Propeta Elias, si Propeta Elisha, wa gud siya mubulag ni Propeta Elias. Sige gud siya sunod-sunod. No? Daghang mga tuig na nagsunod-sunod siya ni Propeta Elias.
And then sa iya nga time, sa nawala na si Propeta Elias, grabe ang ministry ni Propeta Eliseo. Ano man, preparar kayo siya. Kabantay kang Propeta Eliseo, mas grabe pang milagro kaysa gimo ni Propeta Elias. Ano man, preparation. Importante. Proper preparation. Now, Jesus Christ, 30 years siya nga silent sa Bible. Di ba, imong mabasa diya, nag-edad siya 12 anyos, nagtudlo siya sa templo, and then the rest ana from 13 to 30 wa na kay nakita nga istorya ni Jesus Christ. No? Ano man, tabang sa siyang mama o papa, ga-prepare siya. And then pagka 31 to about 33, mato pa 3 years ang iyang ministry, tulo lang katuig, dito hunat sa siyang ministry. Pero sakto na preparation. 30 years. Grabe na. Napa, si Prophet Samuel, siya ang great prophet during sa time ni paring Eli. Si Prophet Samuel, gamay pa lang na, giadto ni Hana, yung inahan dito sa templo, gamay pa lang na, nag-serve dito sa templo. Pero, sadyang, naprepara na yung kasing-kasing, siya ang imong great prophet siguro. Tanawa na, ang proper preparation, grabe ang impact. Amen ba? Napapunta diya? That's why, ayaw una-una nga sa atong ministry de Santiago magdalita. Do na tayo proper preparation. That's why, ang atong concern, just like Nehemiah, concern siya sa peace sa Jerusalem, a city of peace, yung ganahan siyang ma-restore. Pero kung balo mo sa study, from chapter 1, gapuasan na nadaan si Nehemiah, chapter 1 palang daan. No? Wak pa sa musulti sari, gapuasa siya, nag-ampo siya. Kung imong tanawon sa study, matud pa, 4 to 5 months niya ampo o puasa. Buot pasabot, during sa ampo niya o pagpuasa niya, gipreparar sa Ginoo ang itubag niya. That's why kaning una nga punto igsoon. No? Ato sa una nga punto, prayer and waiting go hand in hand. Kaning bitaw mag-ampo ta, dili pud pwede nga mawala ang paggulat. Kana silang duha magtambayayon na silang duha. Sa laing pagkasulti, lumpong na sila, magkuyog na sila, pag-ampo o paggulat. No, kay sometimes ampo ta, magdali man na yung tas tubag. Di man ta kahulat sa tubag. No, pero si Nehemiah 4 to 5 months gaampo. Kabalo ba mo nga ang 4 to 5 months nga pag-ampo ni Nehemiah, makayon siguro ta nga kalas gyud time si Nehemiah, murag waste ra kayo tong yang time kay 4 to 5 months, no? Nganong wa dayon sa matog Jerusalem? Nganong wa dayon na sulti ang hari? Kabalo may son sa istorya, si Nehemiah ba ni sulti sa hari? Sa bang study ka sa tong ginalaba, chapter 2. Dili oy. Ang hari mo'y nangutanan niya. In short, kato diyang 4 to 5 months nga iyang gi-invest sa Ginoo, nakighinabi sa Ginoo, ang Dios na'y nag-arrange sa iyang igtulugan. Amen ba? That's why ang ato diyang pag-ampo, bahalag dugay natong inampo. Di kita magpakawalas pagkawalas paglaom, kinahanglang muhulat ka, kay ang paghulat diha ta sukdon sa Ginoo. Daw samag niyon ang Ginoong Nehemiah, o kiampo lang diya Nehemiah. Kay ako ray manimuhat sa hari. Kabalo mo sa study ini, si Ezra, siya ang unang siya ang unang nakauna-una nga atong tukuron pag-usab ning padir kanabang kural. Si Ezra ang nakauna-una naguna. Pero kabalo mo, gi-stop sa kaaway. Gi-stop sa kaaway. O ang hari sa Babylonia mo gapirma sa pagpahunong sa ilang trabaho.
2 years or 3 years, 2 to 3 years na stop ang trabaho ka ng pagkuhan sa father. Diba? And si Nehemiah, mauni nga hari nga nagpahunong ni Isra, kaning gialagaran ni Nehemiah. Tanawan na igsoon, ang hari nga gapahunong ni Isra, mao po ning hari nga gialagaran ni Nehemiah. Pero nga naman, nasagyang si Nehemiah, wa ganin mohangyo dito sa hari, nga tukuron na wala siya musulti sa iyang plano sa pagtukod sa Jerusalem. Ang hari na mismo nangutana, kung sa may mo ikagulong, dili mo ta ka masakiton. Dindiya ang sa nakatugan. Unya ang hari, misugot na. Amen ba? Munang, kining God's timing so is always the best. Amen? Katong kang Isra, dili pa to timing sa Ginoo. Kay nahunong raman, kay wa man say saktong preparation. Pero si Nehemiah, nga numang nakapadayon ang trabaho, kung nahuman yun, kay si Nehemiah, 4 to 5 months niya giandaman. Yun sa napapanda, prayer. That's why kung nagay Panginoon sa Ginoo, kung mayong pagmahon ng imong Panginoon sa Ginoo, kung saan na yung pagpangandaman, magbuhay kag baboy. Ay mo una-una ron, mag-negosyo ko para nindot kong kaugmahon. So, dili na ang proper preparation as a Christian. Ang proper preparation karon kung nakay mga tingwa sa una, prayer. Dahil pag na kulat. Nga naman, kay ka na imong pag-ampo o dugay, nag-invest ka na og time sa Ginoo. Kung mag-invest ka na og time sa Ginoo, sama ramang kung nag-order ka. Di ba? Ka-order ka mag-inasal. Mo-order ka dito, makakaon ba ka na yun? Dili. Mo-order sa ka dito, ma'am, mo niya akong ganahan, ma'am, putsiro. Ilista sa na dito. Sa waiter, ilista na dito. Dayon, i-prepara na dito sa kusina. Ikaw ba nag-prepara? Dili. Kay ning order man ka, sila ang nag-prepara para nimo. Muna'y proper preparation na sa Christian. Ni order ka sa Ginoo, Lord, naam niya kung tinguhan nimo. Ni order ka, si Nehemiah ning order sa Ginoo. Pero sa iyang gimo, gihulat niya ano man, Lord, kawalo ko nga ikaw mag-prepara. Diyon sa magprepara sa Ginoo, ang kasing-kasing sa hari. Grabe na. Nga ang hari nga mo'y nagpahunong ni Isra, giusog sa Ginoo. Ikaw hari ka. Ako na ning iprepara ng kasing-kasing. Nga inigduol ganing ni Maya nga, una bukot kayo yan now, musugot yung ka, o mangutana kag una. Di ba, ang Ginoo ato mo'y nanimuan, ang Diyos mo'y kaprepara. That's why sayop atong preparation. Nga, itong una-una, paalagway pagsimba, paalagway pag-ampo, basta kay naku negosyo, basta kay naghan ko, kwarta, okay na, makatarbaho ko. Sayop nga preparation. Pero ang proper preparation, damor ka nga mo magpa-reserve sa Ginoo. Lord, i-reserve ni para na ko, Lord. Kanang pag-ampo ni mo, daw samag ni order ka, nagpa-reserve ka. Abi mo ka na magpa-reserve ka, dali kayo. Kaysa atong di ka magpa-reserve. Sample, laghan kayo ato ka dito sa mga inasali, wa ka nagpa-reserve. Gahulat ra ka dito sa lamisa, wa ka ni order. Naabay mo, prepara ni mo, hatdan pa ka dito, ikaw yun. Mo order yun ka, magpa-reserve yun ka. Amen? Usahay, gahulat ka mag-ampo, usahay gahulat nga wala tayo gibuhat. Kung nagulat as itong ipangayo, ayaw wala yung pag-ampo. Kaya mo na yung gibuhat ni Maya. Amen? No? Napapatad niya? And ikaduha nga punto igsoon, dili lang kay prayer and waiting. Praying and planning go hand in hand. Una, prayer and waiting go hand in hand. Pag-ampo o paghulat, mag-combine na sila. Kani ikaduha, pag-ampo o plano, combine gyapon na sila. Ano man, kaya kung may plano ka, ang Diyos may mo provide. Ang imo lang i-provide plano, pero ang Diyos mo provide sa unsay imo ang
buhaton sa imong plano. Unsa may Nehemiah, at balik tas kinabuhi ni Nehemiah. Si Nehemiah 4 to 5 months ga plano na nga i-rebuild niya ang pader sa Jerusalem. 4 to 5 months mo niya plano. And then, kay mo man niya ang plano, provision gihatag sa Ginoo. Yun sa pag-provide si Nehemiah. Sa diyang ni okay ng hari, matud pa si Nehemiah, magsulat ko, hari, kamahalan, tagagagkas ang kinabuhi. Pwede ba nga sulatan ko nimo nga naipirma nimo nga kung muagi ko sa ubang mga ginharian, ubang mga officials, makalusot ko. Aw gipirmahan sa hari, kalusot siya sa mga opisyalis nga balabag niya. Nya napagyud kamahalan, pwede ba nga sulatan ko nimo? Di ba na siya sulatan pangayuan o mga kahoy? O gisulatan niya mo sa hari, hatagin niya siya og mga kahoy para ilang itukod. Kamahalan, pwede ba sulatan mo usang mayroong pagkaon ko? No. Sinapirib, bisulatan po. Kani sila mga taga Jerusalem, kani mga magtungkol sa pader, suportahin niyo kaon. Amen? Plan. Praying and planning go hand in hand. Dili pwede nga nag-ampo ka, wakay plano. Ay mostly sa mga Christian, labaw lang pagpangayo. Pero walay plano. No, dili ba ni matukod ni Simana kung walay plano? Walay provision na ihatag sa Ginoo. Walay electric fan. Wala tanan, kanay mga mixer. Walay mga speaker kung wa ni plano. Pero kay naay plano, ay gawas na ng provision, oy. Amen? That's why nagpasalamat ko sa Ginoo kay dugay na namo ning giampo o giplano na daghantang souls nga ma-convert, daghang mga kalang nga makadawas sa Ginoo. And that's why si Lord gihatag ng provision from Manila, gipaabot nila ang G12 vision. Oh, Pastor, this is my answer sa inyong tinguha. Kaya mo man yung plano, ako ang provision. Padalan tamo diag G12 vision. Amen? Grabe ang pamagi sa Ginoo na bless kayo ko sa diyang study ko ani life ni Nehemiah kay gapo siya tapos plano gyud niya plano nga pasulatan. And di ba sa ato pong pagkalagan sa Ginoo, di ba kung wala gud kay sulat-sulaton, mag-alagad ka sa imong memory, atong memory o imong alagdon, dali kayong mawi. Usay atong memory, karon bertinindutag plano na to, karon. Agoy kawa man nimo nasulat. Pagkatulukan lang sa plano ay manglabang man ko. Di ba? Bertinindutag yung plano karon. Ay mong yaris yun. Laba na magsipo sa principle. Di ba? Kaya pagkaugma, lahi ang imong game mo naman. Kaya wala na sulat. That's why sa mga leaders nato, no? Tabang kayo ang atong devotion. Sama sa gihimo ni Nehemiah. Nanuman, plano na sulatan niya ang hari. Di ba? Ang sulat sa hari mo ay nakasecure niya nga moagi sa mga opisyal. Ang sulat sa hari mo ay hatag nag-provision sa dihang ang mga katong naitagyag kahoy mo hatag nila. Sa ito pa, ang kaniliyang paglista sa imong plano mo ay makasecure sa imong buhaton. That's why sa igo ratas plano pero dili secure ang atong mga plano. Para ma-secure imong plano, kinahanglan ilista nimo. Amen. Now, plano kang mamalingki, kana bang mamalit dito. Nyawa nimo gilista. Ang iyong palitunon, pag-abot dito nakapalit kas. Dili ang tanging paliton, purot ang kwarta. Muna yung ngingon. Nga usay magsalita sa atong memory, and wala na itong gilista ang atong angay nga paliton o planohon. That's why nagkamulang-mulang tayo. Ang proper, dihan mo makita kung naatay lista, grabe magbuhat nimo. May sakto nimo proper preparation. That's why kasulay ka nga dili ka wala ta agdaha pag devotion pagsulat ya sa imong notebook kasulay ka
Gapriti na kang salig sa imong kaugalingon. At least nakasimba na ko, Miyerkules, Sabado, o Domingo, okay na. Di ba? Pero sadyang ngabot ang G12 vision, pag-devotion, pagsulat niya, plano. Di ba? Sadyang na plano ni mo na, gi-provide sa Ginoo ang mga revelation. Sadyang nag-devotion ka kay na-appeal mo na sa iyong plano, nakasit up naman na, imo na nang gibahigag tayo. Di ba gi-provide sa Ginoo, sadyang nag-devotion ka, gipadahigan kag daghang butang sa Ginoo. Pero ato wala kang devotion kay wala kay plano. Di ba wala kay makuha ang revelation sa Ginoo. Amen na pabata diha. That's why dili lang kakutos pagampo igsoon, praying and planning go hand in hand. Kay kung naa ang tao ini, provision will come if we have a plan. Inumdumini, provision will come if we have a plan. Ang provision sa Ginoo moabot kung doon na tayo plano. Ba? Kanang mangutang naanay plano. Amen ba sa mga nangutang? Naana sila yung plano. That's why ligawas ang provision na makabayad sila kada bulan. Amen ba? Yun naman, kay apel ko na sa plano. Balay na. So, trabaho ko. O, kay naabas plano, that's why mugawas ra ang provision. Pero sa unang uwa pa ka ng utang. Naabay provision. Sa unang uwa pa kay motor. Tingala kang, hindi pa ko gamot to. Miltris. Kasi magkahurot sa kong bulsa, mga miltris. Karoon na, makarinig lang kong miltris. Provision, kung naay plano. Amen? Dili isa lamang utang. Pero kinahanglan utang ka, doon lagi maayong plano. Kaya kung maayaw ang imong plano, provision will come. Bahala nakautang ka, pero ang provision, ihatag sa Ginoo. Di ba? Huwag man nato plano ha, nga na mga tao na hospital, di plano ba na nila ng hospital sila? Wala, di ba? Pero sadyang na hospital na, ganun mong gawas ang provision. Tungod kay dito sa hospital, grabe ang ilang mga plano. Magsulisita ron. Amen ba? Manghulang ka ron. Magpabaga lang kita sa naman atong ikuan na atong kuan. Kaning resibo sa mga ning lansar o mga politika. Di ba? Puno silang plano. That's why provision may daghana. Muna akong ingon na na hospital nga pag ulit nila daghana kay kwarta. Ito ba? Provision will come kung nakakay plano. Amen, Christian? Munang dili pwedeng wad mo na yung plano. Ayaw buhat nga wala sa plano. Kaya na, ikaw ang provide ka ng imong gibuhat o kay plano. Pero kung before na mo nagibuhat, before na mo gihimo, doon na kay plano, din giampo pag sa Ginoo, God will provide. Amen? I-provide na niya. Napabata niya? Tingnan ito pa na mayuhan na yung plano. Di ba? Si Nehemiah gi-providean og kahoy. Gi-providean po siya og kaon sa ilang mga trabahante. No? Di ba maghulag wa ita sa ato ang everybody's birthday? Ay, June ra ba? Kuning plano ho da. Mag-litson na gani. Magpasnak ra daw ito. Oh, di ba karong June ay mo gawas? Karong June daghang kayong provision nga mo gawas. Ganun man, apil na nila sa plano ang everybody's birthday. And especially sa anniversary. Matingala ka anniversary nato, nang gawas ang mga provision. Daghang kayong mga nanandunit. Kaya before sa anniversary, daan na itong plano. Amen? That's why kung proper preparation di ay, doon na kay una nga plano. Basta una imong plano, manggawas ang mga provision sa Ginoo. Amen? Pero, o magtinguha ka sa provision, saan ko provision nili? Dahil lang ko ini. Provision na nung giuna, dili plano, wala provision mo gawas. Amen?
muna nga salamat kay sa Ginoo kining life ni Nehemiah. Giplano niya una provision o lahi ang Ginoo na. Ikatulo nga punto igsoon. Karon, if namoy gyampo sa Ginoo, klaro kayo nga naitubag ang Ginoo. Amen. Klaro kayo nang tubagon sa Ginoo. Now, pero hinumdum ini, number 3 nga punto. Answered prayer does not mean there will be no opposition. Kanang imong gyampo sa Ginoo, unyag tubagon gani na sa Ginoo, wala nagpasabot nga wala nanay moopos nimo. Kung daghan kang giampo sa Ginoo, ya daghan tong tubag nga naabot sa Ginoo diyan nimo karon, ingon ti ka, daghang opposition nga imuhang kasinati. Now, ato tas life ni Nehemiah. Pagtubag, sulat na ang hari, provision na kahoy, pagkaon o kina. Pagtarbaho, iyon ang mga tao, halata na, tarbaho ta. Tarbaho ng mga tao, okay na. Opposition sa Balatubias, tulo ka area, tulo ka tao na nagbugal-bugal nila. Pakatukod ka sila anak. Waasa mo sila provision na nga. Mahuman na ba nila ng gitar nga pulpog na? Buat pasabot, gipadungog sila mga insulto o mga yaga-yaga. Mga opposition. Pero ingon tabo igsoon. Kung naaga ni opposition, gawas atong dako kag mahimo katong example sa prayer warrior, pero mo ni ang tulo ka mag-remind nimo kung naay opos nimo karon. Kung naay opposition, mo ni. Kung naay opposition nga napati nimo karon, mga insultos mga tao, pag-iga-iga sa tao mo ni. Nagdala opposition develops longing to our God. Ang opposition maunay maghatod nimo nga mangita kag protection sa Ginoo. Timanin niya, kip dahil upos niyo sa tumang negatibo, agi na ko mga lagad, di nako, sapay, unungon ko ni. Di ba? Kung babatian na ganyan natong daghan ng upos na to, di naganahan na to, kunungon ko ni pagserbisyo eh. Pero ayaw gunong kung na opposition mo naman eh. Kaya mauni ang mag-develop sa imong karakter nga pang Ginoo. Abi mo si Nehemiah na-develop yung karakter. Amen? Si Nehemiah na-develop yung karakter. Kung saan karakter niya? Sadyang ay iupos na mga Sanballat, Tobias. Kung saan na-develop yung karakter? Salig sa Ginoo. Ang na-develop. Niyon sa mga tao. Ayaw mong kahadlok kay kilit tarbaho dili na tarbaho sa tao, tarbaho ni Ginoo. Buot pasabot ni salig sa Ginoo. Na-develop yung pagsalig. Kung wala mo yung opposition igsoon, dili ma-develop yung pagsalig. Kung wala ni opos nimo, di ka ma-challenge. Kapantay ka nang dibatihon ka. Itong mga bagong leaders, gidibati sila. Di na-challenge og tuon. Amen ba? Abi nimo nang naimupos nimo, gi-challenge ka na sa Ginoo na tuon sa. Kaya na nang tanan nimo, kinahanglan mag-stack kang daghanak para makatubag ka sa mga nangutana. Di ba? Ang niupos gigamit na sa Ginoo para ikaw dili maupos. Amen? Ang niupos gigamit sa Ginoo para ikaw dili maupos. Mapunan nimo kay balok. Usay sabto kinamay ni upos. Ikado ni. Ina ko para ni gi-challenge kay igsoon para mo damor pa kamo nita sa Ginoo. Muni ang life ni Nehemiah. Napay kadwa igsoon. Kana naamay mga pag-insulto ingnon ta mo. Great rest, great reward. Kit tinidutan ni. That's why bisag asa ka ng ministry, bisag asa ka nga ibutang na sa Ginoo, bisag tigsimbahan ka, pero tingala kang daghan yung muupos nimo. Normal gina sa mga Kristohanon. Ako na ipabalo diha tanan. Normal lang nga Kristohanon ka nga daghang muupos nimo. Abi nimo usay tuyo anas Ginoo, great rest, great reward. Kung daghan ganing mo insulto nimo, daghan ganing mo panugdungog nimo mga sakit nga mga pulong,
nagdala na ang ilang insulto, nagdala na og great reward nimo sa tubangan sa Ginoo. Now, si Tobias isang balat, insulto. Insulto silang nimaya og ang mga tao. Tanawa. Wala sila nagpadala. Wala sila nagpadala. Gihuman nila ang pader. Tanawa sa nita po pagkahuman sa pader. Great joy, nag-celebrate sila. Ang peace na restore. Imin ba, nasabtan mo na to? So, great reward. Kung kaning great risk, kung murisgo ra gyud ka, dakong reward sa Ginoo ihatag nimo. Kung murisgo ka, kaning pulong risgo igsoon, musakripisyo ka. Bahala gitamay ka, gidaot ka, pero kung musakripisyo ka, murisgo ka, great reward. Una-una si David. Diba? Si Tobias ug Sanbalat pareho ni Gulayat nga insultohon ng Israel. Asa ba mga kwan? Isay musukol nako. Kay pagkaon tamos mga langgam. Sige giinsulto ang Israel. No? Si King Saul ug mga tawa na wala na mo risgo. Pero naay usa ka tawo nga ni risgo. King David irisgo siya. Kaysa mindset ni King David, kung risgo ko kung ako ning mapatay ng Tuhana, great reward. Grabe. Ipadto na siyang King Saul. Sige David, isulot ning ataming nako. Gapag-uod si David. E sa dili ko na, bubuon ko ni. What pasabot ikson, si King David, wala siya nagsalig sa material things. Ini kalibutan na. Nil siya, pagpahit niyang gulay siya, makipahit ko nimo. Dili pinagis mo kanyang kusog sa kaibalo. Kung dili makipahit ko nimo, pinagisinalan sa Ginoo. Kana rin makipahit ta. Kung doon ay mga insulto, doon ay mga opposition, kung ngalan ay sa Ginoo imuhang danhon, great reward. Amen? Munang murisgo yung ka. Si King David, ang mga iso ni King David wala nakahimo. Pero si King David, nga mo'y pinakamanghuran, tanaw nila walay umoy, mo'y nakahimo. Siya mo'y ni risgo. That's why, gihimo siyang king. Great reward. Amen? Ay, isulat diri. Damor nimo gitudo ang imong kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo. Damor kag iglesia. Basta tudo ka, pag-alagad sa Ginoo, great reward. Ang uban wala kahimo sa pagtudo ng mga alagad. Ikaw gitudo gani mo pag-alagad. Bahala ang uban dili mo simba Miyerkules. Ikaw gitudo gani mo at simba. Domingo ang simba, bahala ang uban dili mo simba. Tudo gani mo una say great rest. Risgo kayo na. Nang ikaw ra ni adto ang uban wala. Risgo kayo na nimo. Hasta pa si mo una-una ano kuning ako ra ni simba. Sa among pamilya ngano kung ako rin ni simba. Mura kag si David. Girisgo gini mo imong kaugalingon. Kabalo ka, unsay mo tabuana, risgo kanang imong yung girisgo na, iluya gini imong kaugalingon. Basta kay mga lagad ka sa Ginoo, great reward ang yandam sa Ginoo. Ayaw padala ng opposition. Usahay biya imong kaugalingon, opposition nimo. Amen ba? Kung kanay imong kaugalingon, nga nag-upos nimo sa iyong pag-alagan sa Ginoo, nya imong pasagdaan na, mawala ang great reward. Pero, kung imong kaugalingon karon, murag, imo diyong karon ba, murag ang tuso, iduka man na, kurang Jesus ni. Lami, tayo katulog, magpasa ko, ay bahala ni, magpasa ko. Umano na ako, akong hatag sa Ginoo. Risgo na. Pero inang tika-igso, bisag na risgo ka ng luya kayo mong lawas. Pero great reward. Upos mo ganyan mong lawas, anak. Imong tawhanon, upos ginatanan. Kanang walay gana mga simbahan, imo ng tawhanon, nadala anak. Upos na siya. Halos tanan, upos ang imong tawhanon. Pero, kung imo nang irisgo, tudo-tudo yung ka, blessing will come. Amen? That's why opposition, nagdala na siya great reward. Napag yun. Opposition, it will bring favor in your family.
kadakong pabor ani. Dakong pabor kung na opposition nimo karon. Hasta pa imong kaugalingon ni upos nimo, uyan ni risgo gyud ka, ni simba gyud ka. Kabalo ka sa ibato na sa ginuani, tagaan niya dakong pabor ang iyong pamilya. Now, unsa may example ni Pastor? David lang yapon ta balik. Pag risgo ni David, katong iyang pamilya sa una nga dili mo pabor niya, yang mga igsoon dili mo pabor niya, sa dihang napatay niya si Goliath igsoon, giaswat sa siya mga igsoon. Damor na ni pabor ang iyang mga igsoon niya. And ang gibuhat ko sa Ginoo, ang tanang pamilya ni King David wala pabuhisa dito kang King Saul. Na kinsa may nagrisgo ato si King David lang, pero ang iyang whole family wala nagbuhis ni King Saul sa mga buluhisan. Amen? Kung murisgo ra gyud kay igsoon, di bahalang kapoy ang imong pamati, imong lawas, pero muadtog ka mo church, ka mo risgo gyud Lord. Mubasa gyud Lord, mo ampo gyud ko risgo dinay mo kaugalingon. Bring favor na sa iyong pamilya. Hinumdumi si Joseph. Ang iyang mga igsoon dili mo pabor niya. Pero nagrisgo siya, nagpapriso siya, nagpabaligya sa Ehipto. Nagrisgo siya, tanawa. E ang whole family from Canaan, gidala dito sa Ehipto, nagpuyo sila sa land of Goshen. Pinakamaanindot na yuta. Ugwa sila pabuhisa ni King, ni Hari Paraon. Isa nagrisgo, usa lang kapag tao. Pero pila ka pamilya ang gidala? 70 kapamilya, banay ni Jacob dito sa Goshen. Tiyaw mo na, kung di tayo kamurisgo, walay pabor ng mga gustong pamilya. Pero risgo yun. Alaga, bahalang ikaw rin usan nagsimba karon. I-risgo na ako na kung galingan, mag-serve ko ni mo, Lord. Mag-serve ko ni mo para may pabor ako pamilya ni mo. Amen? Na ay pabor na nagahulat. Abi ni mo ng oposisyon, na ay pabor nagahulat. Daghang ni opos ni David, daghang ni opos ni Joseph. Pero at the end, pabor ang ihatag sa Ginoo sa iyang pamilya. Amen? Kung ayong pamilya karon dili mo pabor nimo, na kinahanglan mo take risk ka. Kaya in God's time, paboran na kanila niya. Karon di pa na mo pabor nimo. Pero in God's timing, mo pabor sila nimo. Ikaw pa'y aswaton sa iyong pamilya. Thank you. Salamat kay nauna kay pangalaga. Kami po nakapangalaga. Thank you. Kaya mo kami yapo sa una. Karon nag-serve na po. Risgo ka. Amen? Murisgo ka. And lastly, so on. The most effective ministry is accomplished to God's call and power and careful planning, patience, and a step-by-step process. Undergo ka process, nuna kay plano, nuna kay pahilo, that can cover in a significant amount of time. This kind of ministry produces long-lasting fruit. Kung kani nga ministry na imo nato ni Santiago, kani nga ministry mo ikaw, long-lasting fruit. Mo, lungtad siya. Kung wala ani, praying and waiting, praying and planning, kung dili ta inegatibo na itong posisyon, dili may tabo nga long-lasting ka in serving God. Pero kung nakakaani duwa, tapos expect ka sa opposition ng great reward, great longing sa Ginoo, tapos great favor sa atong pamilya, mo na yung isulod sa mga una. And that's why, magpanayon kang serve sa Ginoo. In the right time, si Lord ay bahala niyo. God bless you sa pamilya.